nasod tungod sa easterlies o localized thunderstorm. Apan gipasabot sa Pag-asa DOST nga magpabilin ang kainit sa panahon sa dakong bahin sa Luzon, ingon man sa Kabisayan ug Mindanao, ilabi na sa adlawan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita. Dili patahimpit manamilit. Ato sang i-recap kitingali gadaghan sa nagpaabot niya na. Mabitin sila. Atong i-recap. Ato i-recap ang resulta sa itong 3D Lottery kagahapong adlaw, alas 2 sa hapon nga draw 705, alas 5 sa hapon 624, alas 9 kagabi 815. Ayaw kalinte. Atong ayaw kalimti karong buntaga. Padalhan ko kamo og 725 pesos. 720. 5. 725. Okay. 725. Ipalit na ninyo ha kay manang para 6 inyo hang kuan kang ubang Mga balita o komentaryo sa brigada at mahinawan ang mga pangitabo sa kalibutan. Kung ari kita sa musika, hinagukwa po ang tirada. Sa brigada, malinaw ang tanan kay pulos tiyada ang ipatukan. 93.1 FM radio station na perming number 1. 93.1 Salamat ka ninyo ang Brigada Translam, the Music and News Authority. Variety music and commentary with jolly DJs for all listeners, our priority.